What's up mga tropa? Nagikan, nga may Mango Supreme. Makakita mas FB lang may Mango siya. Tag pila siya, tag 99 ang ilang Mango Supreme no. Ang solo. Oh yeah, solo. So padung mi karon mula ka. Okay, magkuha ko sa motor kay magsugod ako og motovlog nako rong this week. Welcome sa amuang karaan nga sakyanan. It's my mom's car. Having a hard time. Yeah, but it's okay. Mo ni nga sakyanan na mo sukat pagbata na mo ni amo sakyanan ginagamit. Grade 4 pa ko hangtod karon, it's still alive. So, muli sa ako sa balay ron kay magawa ko sa motor to start my motovlog for this week. And Ako sa ngatod sa isla ka naman siya lakaw. to pick. So magbulag sa me. Unya, agatong imuhang kuan, imuhang giveaway. Oo, day ang akong giveaway siguro first week of November or this karong Gamay pa man katapusan po dahil ni participate Oh, no. gamay. Please participate mo in town kay gamay ra jud kayo ni participate sa akong raffle. Unya, kuan Sayang pa jud. kayo. Nay, mga ni participate but wala ning follow instructions. Follow mo instruction na instruction sa kuan. So if wa mo ni follow instruction it means wa mo mutanaw sa video kamo ha. Di jud mo kadaog. And magpasalamat ko sa tanan ni subscribe no. Announcement na monetize ito sa YouTube. Thank you guys. So salamat sa tanan ni support sa akong channel. I hope you guys will continue to support me till hantod sa hantod. Okay, so nauro to sa mag-drive ako and we will see you again later. Bye-bye. Bababoom, bababoom. What is up mga tropa? Maayong hapon. Padung ko karon mag road trip kay wa ko lingaw og guest nga mag-motovlog na lang ko para pod makakakota ko sa YouTube. One video per week. Murag dagan siguro ba kay bawaan nino mag-YouTube mo, at least maka-upload mo video once a week. Nara ko nabasahan magud sa online nga ingana ko nung technique para mopaspas ang viewers nimo, ang imong subscribers. Well, anyways, 1,000 subscribers na ta. Salamat kayo sa tanan nga ni subscribe, ni like ug ni share sa akong mga videos. Also, ug wa pa mo naka-follow sa akong Facebook page, please search and follow Burj Khalifa. Mao na i-search. And salamat di ay sa mga subscribers, mga viewers kay naka-monetize na ta sa YouTube. So gapon ko naka-monetize. Unsa to nga date gapon? 18? Pagka 18 and nagkuri-kuri ko sa bahin sa ads na wa ko kayo kasabot kung saon tulayan og kanang mutan-aw sa video nga not using my account, and sometimes na i-add, sometimes wala. I don't know, wala pa naka-storyan ako bahin na kung unsa joy pamagi ang ads, kung panagsara ba siya mugawas, I don't know. Oh, traffic unsa man inaan counterflow ta kay traffic kayo. So karon ako nagmotovlog no kay grabe rong mga panahon na sige rag uwan. So I take the chance nga awan ni uwan, lami ang panahon, nagmotovlog jud ko bala og hapon na. And I don't know kung unsa ang akong topic. Wa pa ko nahuna-hunaan. So maybe makahuna-una ra ko on the way. Look, nana Joysan. So sa mga wala pa naka-subscribe diha, please subscribe to my channel. So kani ang akong pagmotovlog no is lingaw-lingaw ra man jud ni kinaunhan. Kami pa to sa ako ang asawa. Gasige pa may og travel vlog pero more on music videos ra to sa una niya. Kadugayan, murag naka-realize ko ba nga lami buning mag-vlog no kay at least ba video imong mapakita nimo sa imong mga anak pohon kung unsay inyong mga gipanglaagan sa imong mga hilig sa imong life, di ba? And mura po ko gisayangan no kay ang akong GoPro natambay mo siya pag human ako og biyahe sa gawas tug nadto kog Norway. Nako to for 3 months and nag-Eurail me. Libre ko sa ate ba. Niya sayangan ko kay natambay ang akong GoPro. Mao na pag uli na ho naka-decide ko nga mag-motovlog kay mao po nang hilig moto. Wow. Sunset is here.
Nato bagong kuan ni cafe ani. To dapit. Ah, dirito. Oh. Adto lagi ni bagong cafe. I don't know usay pangalan nga cafe. Hopefully makakaon mi ni wife ato pohon soon. Opya. So sa mga nagpaabot og shout out. Don't worry mga paps, mo shout out ko niya. So hot lang mo. Wow, fighter kayo. Sunset. Usahay ari may tigtambay sa akong wifi, mag sunset may usahay ari. Nice kay di ba? Unta makaabot pa niya ang GoPro eh. Kay kanang GoPro ga charge pa ni ganiha niya, wala ko kahuwat. Tingko nga mo lakaw na ko kay mahagabian ko. Pagtangtang na ako 85% niya ang GoPro unta maka human ni sa akong vlog karon. And the problem is I don't know unsa ang topic. Lisuda mag moto vlog oy. Gato mog sayon, lisod in town. Storya mog nonsense. Pero lingaw baya pod if mao na imong passion, lingaw baya pod mag moto vlog o hilig nimo. Welcome to Dawis. So sa mga kuan day no, kanang mga naig moto vlog abuga. Anyways, so kato day mga gamoto vlog aring Bohol aring Tagbilaran City, ay mo kauwaw kay nami group chat sa Facebook no nga tanang mga moto vloggers aring Bohol, mga aspiring moto vloggers. Pwede mo join and pwede mag-collab ta pohon soon. Pinabangay ra gud ta. Just comment down below or message me on Facebook kung ganahan mo mag moto vlog para pod mag-collab ta ba. Pareha sa Cebu bitaw. So don't hesitate to contact me on Facebook. I'll reply as soon as possible. Need na ko overtake ba di mo silbi ni. Wait. Dalan ning Tugawis Panglao Conference Road, lain og dalan kay muntol. Onsi kayo. Awal ko na ako ang cellphone holder. So nagsaksak mo sa ang audio ni. Kung storya ko makadungog mo na ako. Risky kayo, kita mo ani. Pero bakit ka ba sa halikon ba po? I hope di matagak. I think mo ato siguro ko ila ka Master Paulo nga kong pare na sila shop diri sa Panglao dapit sa Crystal Lake. I forgot the name though. Try na to gatuon. Ako mong ko kadto.
E. So unahan ko sa Crystal E ila ka Paulo sa shop. Kani shop rin sa kuwang kuan. Pare pre na usa shop niya. AA Moto Hub. Shout out to you guys. So ilahanan ko no is yellow kuno nga gasoline station. Ngita ta. Mayo kayo ilang gispalto ani no, smooth na kayo ang kalsada di pareha tong semento nga bouncing tulungkol kayo. Shout out LGU for spaltuing this road. Spaltuing na ba word spaltuing? Relax sa wind noise. Wind noise kayo ni ba? And the spalto ends there. I think yellow, where are you? Oh, siguro ni. Kani siguro unahan. Murag maon eh. Oh, ba ni? Nakadungog ko ni sa una mo na yung gidudahan pero Paulo. Ito ra. Tarog mga bayot oh. Kumusta? Sa piling ng iba. Kumusta naman ka, bro? Mingaw rides. Asa yung motor dahi? Condition pa. Condition. Pau, pa-overhaul ko. Kuhan, Pau? Side mirror, Pau? Hindi kang ibang black. Kuhaan ka lang. Masa man na? Baligya 10,000. 10,000 para tuhay ako. Murag pambot ka naman pambot ba? Kani 5,000 all in. Pwede na i-trade o ganang kanding o sa kabuk? YSS shop. Oh, isus. YSS ang shop 5,000 ang tanan. R15 1,000. Yaw. Tay gagawin train mo. Lah, naliki. Naliki. Niliki ang piro niya. Sticker ni mo board. Sticker na po, sticker na rin gida. Sticker ipapilitin mo motor dia. Yawa, wawa kayo. Diba oh? Tapos nakita niyo po yung scooter niya. Lustred na. Sa ka-week na, nilay-lay. Karoon na po. Away, nigo ni mo na. Di na musiga kaya natandog ang mga wings. Mo na ilang shop. Para ilang tindahan. Para saan nga ni Pao? Ha? Para saan nga ni? Adjuster niya ni? Truck channel. Pao, imo jud sponsoran na ni Pao kay video-video. Sponsoran tagag epoxy. Yawa. Okay na, okay na? Delete na. Ha? Nag-tip. Tip. May tip. Yan, tip po. Nag-tip. 118. Mutang Pao, ni mutang sa Nani siya sa kuan Casa de Maria ning atbang sa Fairfield. Gasolina na Fairfield. nasa video ganyan nakita na. Kanyo ni tanang klaseng parts maka-order ta dire bisag sa klaseng ligid, bisag pagligid sa backhoe na ano. Yawa. Dawat may aircon, dawat may TV, dawat. Tinuod. Overhaul og side mirror. Ato na ta? Ay! Ikaw, una to ko. Una ka, ikaw na. Okay. So kung kuan, ganan mo magpahayo, ato lang mo sa ilang shop sa Lemires Automotive Parts and Rabi-rabi ako trabaho sa. Basta Lemires to siya, unahan siya sa Crystal E. So ganihan, nagpa-check po ko sa akong motor ni Paulo, ningon si Paulo nga
na ako na problema sa akong bearing sa akong motor. Kay napasuway man si Paolo last week sa akong motor niya inigbuhay kuno kay mura puro musayaw. So, yan kita na ganiya. So, ang problema dito kuno isang bearing niya sa tubangan. So, this Paolo ay maka-pressure. Traffic. Grabe, tabi mula po kayo. Grabe, grabe. Diba? Okay, so just a quick shout out. Shout out to Bisaya Motovlog, Burn Motovlog, Team Rider Evolution Cebu, Nicole Banares, Kim Alexis Verano, and also to Rafa Barbarona. Thank you mga paps for always viewing my videos, and thank you so much na to. So I think I'm gonna end my vlog here. Thank you guys for watching. Please don't forget to like, share, subscribe, and as always, ride safe and peace, man.